everyone, and this is the Duane Genayas. On today's video, I am going to share you my look on our acquaintance party this coming August 27th. Oh my god, I need to speak Bisaya na lang jud. So magbisaya na today kay di biya ta dato day. Pobreve ya mi day. Mo na siya day. So magbisaya na lang ko day ha para dali ra jud ni siya. So mo ni siya day no na mi acquaintance party ini ka August 27 nya apil ko contest so mo ni hong gimo ron video nya akong i-share ang ako ang look ang ako ang outfit ninyo guys kung asa na ko gipalit nya unsa akong i-look unsa ko make up the eye ana na siya day. So ang amo ang acquaintance party day kay ang theme niya kay pastel color so dapat kanang akong makeup ana kay light lang ana kanang dili jud kay kanang grave na jud kay day ganahan kog natural lang jud kay permiso wow kagwapa ba kahamis ba mo na siya day. So let's jump right in na lang jud day. So first day ako ning gamito ng Only Natural White Pinkish Fairness with UV protection sa uli ni siya ha cream. Yeah, next is I'm going to use this kuan day kanang eyebrow gel day sa Fashion 21 para sa kilay para murag imo siya siyang arrange na. The next is this kanang the Hyper Curl Volume Express Waterproof Mascara sa Maybelline. Sa kilay gyapon siya kay di ko ganahan maglapis kay di ko kamauday. Na-inspire ako noon Pia Words back ug sa mga friends nga mao silang gamit. Yeah, next kay kaning Vaseline lip therapy nga kuan petroleum jelly for the lips. Before applying sa imong lip stain or lipstick kay para dili kay siya mura dry or mao na siya di siya mo dry. And then lastly is I am going to apply this Victoria's Secret nga velvet matte. And then mo ko ani siya kanang lip stain, cream lip stain basta mo na siya. Di kay ko hilig jud mo ni gihatag ni siya sa akong friend. Shout out to Kim who gave this to me. Mo na siya dye. So mao na siya no kung final look. So by the way nigamit ko ani wala na ko siya na mention. Kung ganahan lang jud ka mo apply or di na ara jud na nimo para murag junk blush ang show ini kagabi iday. Pero not shoot na jud kay siya dye. So sunod dye akong outfit na po dye atong pakita na ko ninyo dye ha. So mao na to siya dye man na ako makeup dye. So adi na punta sa outfit dye. So akong gipalit dye ang top para sa top dye kani sa siya dye. Sa H&M ni siya. So I bought this for 350 mao ni siya sa H&M. Nya para sa lower na ko dye ni palit ko og shorts sa H&M gyapon tag 600 color pink kay mao ni siya dye ang na-inspire mo ko dye ni Nicki Minaj dye og ni Jeffree Star dye kay ganahan sila pink nya idol ba kay nako sila dye mo. So for my shoes ma dye kay ni palit ko ani dye sa thrift shop. Kay ba mo tag pillar ni siya dye tag 200 jud siya dye kaning duha dye 200 na ni siya so 100 ang usa dye kung di ka dye usaray palita dye ugma pwede ra sunod kay sa thrift shop ra jud siya nako ni palit dye so kay ukay di sa may UV dapit ba kanang atbang nya nara siya skillet so mao to ako na lang siyang gipunit day mo na siya day kuha na ko siya so ako na siya day di ba lavan ra 200 pesos not bad guys na day kuan guys kanang jacket guys sa 150 rin siya guys sa akong manghod ni siya akong gikuha so mao ni siya akong isapaw sa katong shirt mao na siya day perfect na jud siya day compact na pack. So lastly guys nga day nipalit day ko aning kuan day kaning sunnies day kaning dito sa tabos banay ni siya day tag 60 day unsa jud day light show di mo na siya day sulod na siya day anak na siya day sige jud fuck anak da shot da anak jud day fierce lang jud ang show no ini ka acquaintance party be confident lang jud. So before ta mo proceed day sa final look or reveal day kay mo apologize na kunyo day kay dili jud ko sanay ni maghimo video first time ni siya nako day nga maghimo so maanad na mo nako day nga sa kong tingog nga ani jud ni siya di na jud siya ma-change kay naram jud ibang day people change jud biya day mao to siya day. And for the final look, So please don't forget to subscribe on my YouTube channel, like this video, and comment down your thoughts below if you like it or not. And also, please hit the notification button so that you'll be notified if ever I will upload a new video. And please don't forget to follow me on my social media accounts, Twitter, Instagram, and also on Facebook. Thank you!